Ang atong tubag sa Salmo mao ang pag-ingon nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang kanang dautan mulingi o gid na dili na mo tan-aw sa naong sa Ginoo. Niasa man ang naong sa Ginoo nato makit-an. Makit-an ni nato sa naong sa tao mismo. Lingian na imong tupad. Lingia ba? Unsa mas imong tan-aw, naong sa Ginoo o naong sa tao? Og di ka ni kakakita nga naong nas Ginoo, sa ato pa di ka matarong. Kana bang ang imong makita, ako ning anak, ako ning bana, ako ning silingan nga di gyud mo bayad og utang, ako ning silingan na kawatan, ako ning silingan na manuyupay, ako ning kras sa una nya wa jud ko sugta, ako ning ex ana baron. Maura na atong makita, magtan-aw mo pare, moingon ra mo nga kaning paria nindot ni simbahan kay di kayo taas og wali, kaning paria di ni mayong simbahan kay taas kay ni gwali, kapoy kay huwat. Kutob ra gid ta diha ba? Wa ta di ta matarong. Muna si San Pablo bisan sa iyang sitwasyon matod pa niya, gipapriso ko sa atong mga kaigsuonan bisag wa sila nakit-ang sala nako, ila kong gikiha ngadto sa Romanhon nga gobyerno. Ang Romanhon nga gobyerno sa Jerusalem nakakita nga angay kong buhian pero ni supak gid sila. Maunang napugos kong apilar nga nis Roma, ani abot kisya nga tos kauluhan sa Romanhon nga kuan kaning gobyerno. Insya pero nasayod ko nga wa ko'y ikasumbong batok kanila. Ni apil siya dito, ni apilar siya dito sa Roma, pero wa kuno siya ikasumbong batok sa iyang igsuon nga mga Hudiyo. Nga naman kay si San Pablo nakakita sa naong sa Ginoo sa iyang mga persecutors. Kay niingon biyang Ginoo, love your enemies. Unsaon man nimo paghigugma sa imong kaaway kung dili nimo makita ang naong sa Ginoo, diha na nang imong kaaway. Si San Pablo nakakita ana mo na ingon siya, ni alang ko dinhi pero wa gud koy ikasumbong. Og mo padayon sila sumbong nako, aigo ra kong modipinsa. Adito gyud naputlan sa liog si San Pablo dito gyud Roma. Dito gyud niligid ang iyang osyota. Nya iya tong gidawat. Yes, gidawat. Nga naman nakakita man siya sa Ginoo bisan pa diha sa prisuhan. Duha gud siya katuig nga gipriso matud pa sa atong unang pagbasa, pero sige ra gid siya sangyaw nya gibuhat din niya matud pa sa ending sa kaduhang pagbasa, gihimo niya kini sa dakong kaisog og kasayon. Kamo ganahan pa mong musangyaw Ginoo kun prisoho namo? Tistingig. So dito sa prisuhan na diya ato liluan na. Diya lang dol-dol ra man na. Papriso dito mga 3 ka buwan. Nya tanawa ko nung makakita baka Ginoo dito, makasangyaw baka, makadaig baka sa Ginoo. Labi na jud himuong 2 ka tuig sama San Pablo. Mabita na kita na agitay schedule dito, ako ning gipaningkamutan nga naagitay schedule dito sa bilangguan nga mumisa ta kausas usa ka buwan nya muhatag tag pagkaon nilang tanan. Gasto ta anig mga average mga 40 to 50,000 kada buwan. Naaman sa tay mga kaigsuonan nga nang donate na hangtod na ginis buwan sa Disyembre karong tuiga, kompleto na nang donasyon ana. O di ba? Ngano mang niadto himom ta ani? Kay ako kakita jud ko naong sa Ginoo ani mga piniriso kay niingon gud ang Ginoo, nabilanggo ako og inyo kong giduaw. Di ba? Nya gigutom ko inyo kong gipakaon, tuay daghan kay ditong gigutom. Giuhaw ko inyo kong gipainom, tuay ditoy daghang giuhaw. Nagmasakiton ko inyong gialimahan, tuay daghan ditong nagmasakiton. Pangpaak na gunas mga lamok gud. Panit anak nila, pulos-pulos na pinaakan sa lamok ug dugho. Di ba? Isuay lagi nyo puyo dito lagi.
Diha ko'y kausa nga nag-birthday ko, nya naman ko'y mo retreat mangyog ko anak, personal retreat tulo ka adlaw before sa akong birthday. Nihangyo og gugod nga adtoon ta ako mag-retreat sud sa prisuhan. Higda ko ditong tulo ka adlaw, tulo ka gabi, wa lang ko tugti. Gitugtan pa ko ato siguro patay nang ta ko ron. Pero nganong niabot man ko atong puntuha nga muadto na gyud ko sa prisuhan, magpapriso na gyud ko, nahigugma kay ko nila. Labi na inigmisa nako magpunsisok gid silang simba, mo na i-shout out nako ning mga pinireso kay sige sa nigtan-aw nako 5 years kong kuyog-kuyog nila, 12 ka jails dinhi sa atong archdiocese. Ako nang suruyon gikan dito sa Bantayan Island hangtod gyud ngadto sa Karkar nga jail. Wala nako masuroy gyud ang tanan kani ganing liluan, wa man ko ani kay giuna nako ang mga dagkong jail, mga cities o mga district jails. 12 ra gyud ka jail akong naabot og tuyok-tuyok, pero magkita-kita raman pud mi karon bitaw mo anak ko sa liluan city jail. Nigabot na ko dito na may mingon padir nako, kaila lagi ka nako so gikan ko si PDRC nako nibalhin day ka dinhi. Namay uban mo bakasyon sa usa ka jail nya adto na sa tabok na sa laing jail. Pero ang akong makita diha naong sa Ginoo pero iniglaya sa lagi, iniganhi sa ato makaingom sa ta, iyawa mo sa ning tawhana. Pero bahala na, basta kakita jud ka pangitaag yung naong sa Ginoo. Kay og di gani kakakita, maunay nagpasabot nga dili ka matarong nga tao. Kamong mga bana, kakita mo naong sa Ginoo diha nang inyong asawa. Sige. Orang imong makita ang iyang pagkayaw-yawan, ang iyang pagkamadudahon, kanang magsige ra gid siyag duda nimo, kanang iyang pagkamaldita, pagkaluuran, pagkatihik, pangyoon tanan nimong income, nya ang iyang income di ihatag nimo. Kung kana ra imong makita, buangon kang banaha ka. Di ba? Kamo mga asawa sa tanawa ko nang naong sa inyong bana, kakita mo Ginoo diha. Basin ang inyo rin makita ang iyang pagkapalahubog, ang iyang pagkasugarol, ang pagkahimarkada, o ang iyang pagsigihikap-hikap anang mugbog short nga mga GRO. Ayaw lahos og jutay. Bisag muhikap ni naong yaponis Ginoo. Ana, bisag hubog ni naong yaponis Ginoo. Ano ba? Pasubrahig jutay ba? Or mangulatan nimo, tamparuson ka, ingka bugat-bugat yung kamot ang Ginoo. Di ba? Kanindot, anak. Zaman. O yun mo na kong gisulti. Sige, kamong mga ginikanan, kakita pa mo Ginoo anang inyong mga anak. Nga naara ang naong siging mo anang cellphone, anang computer, porting tapulana, imong sugoon, dugay kayo, kay magsigi pag yung hapit, anak. Pero inighigda, gaana lang yapong cellphone, inigmata, cellphone dahil mo ikuhaon. Kakita pa mo Ginoo diha o magsige na lang mo yaw-yaw. Sa atong mga LGBT, kakita pa kata Ginoo ani mga tawhana, kanang ga same-sex marriage, kanang ga puyo-puyo, kakita pa kata Ginoo, sige na lang tang panaway. Mga igsoon, kung kita matarong, kakita kita Ginoo. Pero usahay ang Ginoo magtago diha sa mga tao nga lutos nato. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon si San Pedro paglingi niya si Pedro ba paglingi niya ni Juan, kaning gasuat ani si San Juan man pinangga man si San Juan, gitawag man the beloved apostle or disciple ni Jesus. Numurag na gamay kasina tingis Pedro kay giingnan man siya si Pedro nga idupa niya na nimo imong kabot aron paghimaya nako. Ingos Pedro, yati ra ako patyon manday ko ani di ay ilansang bangko. Pag abot na ni Juan, ingon siya, kana Lord, unsa may mahitabo ana? Ingon ni Jesus, unsa may labot nimo og ingnon nako og magbuot ko nga di na siya sa to? Ako na lang ning basahon. Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Ingon si Jesus, ayaw pagsigig pamantay ng imong isig katao. Ang bantay, unsay gisultis Ginoo nimo in relation sa imong isig katao.
Unsa may gisulti ni Jesus kanang di mo bayad og utang? Unsa may gisulti ni Jesus nimo ana? Kanang di mo palit og slot. Unsa may gisulti ni Jesus ana, no? Uy, gahapon ra ba nga atong halin gamay kayo. 83 ra ka slots atong halin. Ato lang yapong pakpakan kay na 83. Salamat in taon na. Naatay 6,268 na ka slots. Nya pagkakita nako ani gamay ray halin ingon din ko sa Ginoo karong gabi ibayin ko nga, Lord, nganong gamay man kay ning halin? Ana, ingon din siya, kuwang kas effort. Nakuha, kuwang kus effort nga kada nako misa sige jud kog baligya. Ingon din siya, ang imong effort to conquer sins. Aw na sa koy mga sala god. Mo na niingon ko karon, sugod karon ingon ko, sige Lord, mag-effort na ko to conquer sins. Nya iya day kong gipahinumduman kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa. Sige lang kung ingon, bitaw Lord, bitaw Lord, bitaw Lord. Sige lang kag bitaw-bitaw diha. Nya di jud ka mo kuan, conquer all these sins and I will do the rest. Tanawa, og mo increase gani ni ang halin ani, pasabot ang pari gamay na lagsa. Nyag mahurot na gainig kahalin, mubalik na kog pakasadi ta joke. Mo say lamdag sa Ginoo nako. Nga nangutana man ko, nindot nang mangutana ta ba? Diha nako niining gamayng halin kay ako tang gihuna-huna mahurot unta ni karong buwana kay haron makatukod datas atong kumbinto. By the way, kung di mo kakita sa kumbinto na des kilid akong gibalhin ng usa ka tarpaulin, inigawas nimo aning simbahan left side, tanawa di ang perspective niya diya say dako diri sa loyo. Mao nay ato untang gidamgo nga atong tukuron. Naghuna-huna man ko ta mahurot unta dahil ni hinay man kaistanan. Pero ako ma-discourage, nangita hinuon ko snaong sa Ginoo o ang gipahinomdom sa Ginoo nako mao ni sinyal nga daghan kag sa nga angayng biyaang paria ka. Ay salamat Lord. Salamat nga jutay ang namalit kay nganuman nakita nako ang akong sala. Nya inighimo nako aning akong mga sakripisyo para pagwagtang paghunong ani akong mga sala karon nga wa-an ako ma-overcome. Basin mo increase or wa na Ginooy mo palit. Wa na mo palit mo yung ko, Lord, nagbasol na lagi ko, nagbiya na lagi ko sa akong sala, wa naman lagi hinoy na malit. Samay na lang nang way mo palit pero malangit ka kaysa daghang mo palit nya maimpierno na noong ka. Sagdi lang kay kanang wa mo palit di na gid na malangit. Mana unang Ginoo. Sige na manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios atong magbubuhat o nahigugma kaayo sa pagluwas kanato ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga mamahimos siyang instrumento sa kahiusahan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon nga makabato na unta kini sa kagawasan gikan sa pagpangurakot o pagkatun-a sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga walay pagtuo nga makakat-on unta sila sa pagpamati sa pulong sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga mogahin unta kitag panahon alang sa pagampo aron dili kita maulipon sa mga butang kalibutanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma o sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhii kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog bagian ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhii kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhii kami. Alang kanila nga mihalina nga makadangat na sila sa bangkete sa langit magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluhii kami. O Ginoong Dios namo, dawata kining among gipangamuyo nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.